Adlaw nga Biyernes karon mga kaigsuunan, petsa 22 sa bulan sa Abril tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, kapitulo 21 bersikulo 1 ngadto sa 14. Humani ini nagpakita na usab si Jesus sa iyang mga tinun-an sa lanaw sa Tiberias. Ang iyang pagpakita ingon ni ini, nagkatigum sila si Simon Pedro, si Tomas nga ginganlag kaluha, si Nathaniel nga taga Cana sa Galilea, ang mga anak ni Zebedeo ug ang duha ka laing tinun-an. Miingon kanila si Simon Pedro, "Managat ako." Sila miingon, "Muuban kami." Busa nangadto sila ug nanakay sa sakayan. Apan wala gayud silay nakuha tibuok gabii. Sa pagsubang na sa adlaw, nagtindog si Jesus didto sa lapyahan. Apan wala makaila ang mga tinun-an nga si Jesus di ay kadto. Unya miingon na siya kanila, "Mga anak, nakakuha ba kamo?" Sila mitubag, "Wala gayud." Siya miingon kanila, "Itaktak ang inyong pukot dapit sa tuo sa sakayan ug makakuha kamo." Busa gitaktak nila ang ilang pukot ug wala na sila makadaog pagbira niini kay daghan man kaayo ang ilang nakuha. Ang tinun-an nga gimahal ni Jesus miingon kang Pedro, "Ang Ginoo kana." Sa pagkadungog ni Simon Pedro nga ang Ginoo di ay kadto, gitapis niya ang iyang sapaw kay naghubo man siya ug miambak sa tubig. Ang ubang mga tinun-an nangadto sa lapyahan sakay sa sakayan nga nagbira sa pukot nga puno sa isda. Dili kaayo sila layo sa lapyahan, mga 90 ka metros. Sa pagkawas na nila, nakita nila didto ang usa ka tapok sa binagang uling nga may isda nga gisugba ug may pan usab. Unya miingon si Jesus kanila, "Pagdala kamo diri ug pipila ka buok isda nga inyong nakuha." Busa mikawa si Simon Pedro o gibira niya sa lapyahan ang pukot nga napuno sa mga dagkong isda. 153 kabuok ang tanan. Apan bisan pa sa kadaghan sa ilang nakuha, wala gayon maggisi ang pukot. Unya miingon si Jesus kanila, "Dali nga ri og pangaon kamo." Walay usa sa mga tinun-an nga nangahas pagpangutana kaniya kung kinsa siya kay nakailaman sila nga siya mao ang Ginoo. Busa miduol si Jesus o gikuha niya ang pan o gihatag kanila. Gihatag usab niya ang isda. Ikatulo kining pagpakita ni Jesus ngadto sa mga tinun-an human siya mabanhaw. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daigon ikaw o Kristo.